Kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kay ning siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag-abot na ni Kristo mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat, iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak nas babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan lingi ba imong tupad ba ing nasakpan na ka, ano man mo manglingi, wa pa man mo masakpi. Gikonobi, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyud sa karong adlaw. Taas ang kamot. Nang wa gyud sala ba? Na ini isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon, nasada na. Mo na ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong waysa, kinsa ninyo ang waysala mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo mga igsoon, ang ayang mosilot sa sad-an kadtong waysa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, na ay gipadadag supina, na ay gipadadag warrant of arrest, na asay gipang contempt, gipang priso, na asay gipadang adto sa ICC. Sa inyong tanaw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso dito sa Kongreso, naigipriso, naigikontempt, naigipadas ICC. Kanang nagbuhat ana, naa sila'y sawa. Kadto sang ilang gibuhatan ana, katong gipriso, gipadaan ang adto, sama ni President Duterte, nato'y sawa. Naasad. Kining nagwali sa inyong tanaw, naa ni sawa. Suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre, nanay sawa. Kana, kusog-kusuga. Kansi na mo, no? Kantong na nagliktor din ka brunda-brunda, nato'y sawa. Naasan? Kanina sa kong kilid, nanay sawa. Klaro anang naong nga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw, katawanan kayo. Kay ang ilang kita na sa social media ba kani ako komentaryo lang katawa ko magtanaw ba katong gipatawag sa to quadcom, tricom ba to, naay gipatawag nila nga moadto didto kay resource person in aid of legislation, wa man nga ang uban kay nanagana ba nga makontempt ta dia, ipapriso ta dia, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, kamo day niya, kasagaran nato, diri mas pika side, sa mga Duterte side man, mga supporters, ang ipatawag, mga vloggers ba to, mga resource person, dito sa office sa Vice President, mga inana, sa una pa ba, kato mga hiring-hiring, ilag yung yubiton, nga, kuan ko no, ganing, nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa invitasyon nya supinahan ang uban gani nisibat na kay ipa-arrest na ana
Karon sad aning tungod aning issues ICC nga giprisos President Duterte didto, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga Silas Marbel, General Torre, kaysa patunguban, Rimulya, daghan kay dito. Nya mura man tog aligre kay ito ilang hearing. Daghan man tag nadiskubrihan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa na nang lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Amy, o silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Nga karon na isyu na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-isyu, wala pa pirmahi sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa legal committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away basig dunay constitutional crisis. Wa man mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa i-konsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides, ano bang ayaw usa paghimog action, refer usa. Pero ato na lang pilion o kinsay applyan anang referral nya kinsa sa tong i-outright na tong arrest nga mao pala pagtugpas eroplano arrest dayon pada sa dayon mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot ni Mos Airport iko andayon i-announce dayon suhab unsa tawag kanang magsumpay a connecting flight o ana please proceed to murag si President Duterte bagikas Hong Kong pagtugpa nga proceed to Villamor Air Base for the next flight. Asa naman sad ICC. Atong i-apply. Pero wa man gi-apply unsa may hinungdan tungod kon atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod mga igsoon duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan. Mugamit siya balaod nga naa ginang gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, kinsa to'y waysa mo'y mo naghapak. Unya kay wa man ginihapak. Ang waysa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga waysala nga si Hesus. Nangutana dayon si Hesus, wa bay nihapak ni mog bato? Siya wa naman sir. Ingon sa Kristo, di sad ko musilot nimo. Siya ra may angayang musilot kay ningo mas Kristo siyang standard. Kinsa toy way sala mo'y musilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang musilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa titubag sa Salmo? Oy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod mga igsoon nga naa ng gugma, hustisya og kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay. Sa Team Marcos og Team Duterte sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa Manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon.
Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag, bartig politika, ay mo tubag. Dihalas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato, kandidata sa pagkasenador, nga region padong sa pagkakonsihal sa lungsod, nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay. Kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan, sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo. Pero ang kinabag-ang katawhan, hangtod karon ni Api, abot na din sa Liluan, din ni San Vicente, nangalipay yun. Nga naman, kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man sa inyong tan-aw, ako raman sa nang balaod-balaod din nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga? Kadtong ni Oyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo din higkalipay, kaysa manguli mo nga kamura ginaglipay-lipay, kaon-kaon, ana, nyawa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta, mga igsoon, unsaon man, gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Naasa kay imong kinahanglan, naasa kinahanglan imong isig kataw, bahinig yun ang imong isig kataw. Pila raman sa niya atong gipangayo din atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration, kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong haligi para ni Mama Mary, HPMM, 100 pesos. Kung atong totalo 700 pesos ang simana o gusto nyo ka kada simana ka mo palit. Gamay ra kayo na kamong tibok pamilya, magtinabangay mo. Unsa may buhaton? Aron yun mapakita ninyo nga, sundon taning balaod ni Father sa pag-donate, kaning slat-slat. Unsa may buhaton? Sayong ra kayo. Karon Lenten season, ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 kaadlaw, kada usa ninyo, 5 lang kaadlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 kaadlaw nga kaon, nga wa nato gamita, kaon og snacks, aning 5 kaadlaw, ipalit ninyong slot. Okay mo anang balaura? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter? Pila kaadlaw? Hoy. Ano sa amang Easter Sunday? Abril 20. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man na kaadlaw? 6 man ta karon, na 13. Kuhain na ninyo 5 kaadlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan, panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals, imo na tong iforgo nya away snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal, imo na tong kuhaon ug ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why karne. Sige. Deal or no deal? Lingi ay mong tupad. Ingna sugod na ta karon. Ingna sugod na ta. Kanang wa mo lingi na miligro. Ang kanang nilingi nya madasigong ni hagad sa iyang tupad.
Hasta sad mo mga online parishioners o musugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid na worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo naman ni ka-challenge na to is BF Dan 8,000 per challenge, GHDP 1,200 per challenge, ang HPMM 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman sama ng pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni nga kun atong sundon uban sa gugma, hustisya o kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, ug ato ning isustiner hangtod sa kamatayon. Manindog ta. Kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw, sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kay ning siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag abot na ni Kristo mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. O unsa may iyang gibuhat, iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak das babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan lingi ba imong tupad ba ing nasakpan na ka, ano man mo manglingi, wa pa man mo masakpi. Gikonobi, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyoy sa karong adlaw. Taas ang kamot. Nang wa gyoy sala ba? Na ini isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon, nasada na. Mo na ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong waysa, kinsa ninyo ang waysala mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo mga igsoon, ang ayang mosilot sa sad-an kadtong waysa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, na ay gipadadag supina, na ay gipadadag warrant of arrest, na asay gipang contempt, gipang priso, na asay gipadang adto sa ICC. Sa inyong tanaw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso dito sa Kongreso, naay gipriso, naay gi-contempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana naa sila'y sawa kadto sang ilang gibuhatan ana, katong gipriso, gipadaan ang adto sama ni President Duterte, natoy sawa naasad. Kining nagwali sa inyong tanaw naa ni sawa, suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre na sawa, kana kusog-kusuga yan.
Kansi na mo, no? Kantong na nagliktor din ka brunda-brunda, nato'y sa, wa. Naasan? Kanina sa kong kilid, nani sa, wa. Klaro anang naw nga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kayo. Kay ang ilang kita na sa social media ba, kani ako komentaryo lang eh. Mga katawa ko magtanaw ba? Katong gipatawag sa to quadcom, tricom ba to? Naay gipatawag nila nga moadto didto kay resource person in aid of legislation, wa man nga ang uban kay nanagana ba nga makontempt ta dia, ipapriso ta dia, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, kamo day nya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang ipatawag, mga vloggers ba to, nga resource person dito sa office sa Vice President, mga inana sa una pa ba kato mga hiring-hiring ilag yung yubiton nga kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa invitasyon nya supinahan, ang uban gani nisibat na kay ipa-arrest na karon sad aning tungod aning issues ICC nga giprisos President Duterte didto, naghearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga si Las Marbel, General Torre, kaysa patong uban, Remulla, daghan kay dito. Mura man to, aligre kay ito ilang hearing, daghan man tag na-discoveryhan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa na ng lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Amy, silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Karon na isyo na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-isyo, wala pa pirmahi sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa Legal Committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away basig dunay constitutional crisis. Wa man mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa i-konsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides, bang ayaw usa paghimog action, refer usa pero ato na lang pilion o kinsay applyan anang referral nya kinsa sa tong i-outright na tog arrest nga mao pala pagtugpas eroplano arrest dayon pada sa dayon mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot ni Mos Airport iko andayon i-announce dayon those who have unsa tawag kanang magsumpay connecting flight please proceed to murag si President Duterte bagikas Hong Kong pagtugpa nga proceed to Villamor Air Base for the next flight. Asa naman sad ICC. Atong i-apply pero wa man gi-apply unsa may hinungdan tungod kun atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod mga igsoon duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan, mugamit siya balaod nga naa ginang gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation
from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, kinsa to'y waysa mo'y munag hapak. Unya kay wa man ginihapak, ang waysa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Hesus. Nangutana dayon si Hesus, wa bay nihapak ni mog bato? Ni siya, wa naman sir. Ingon sa Kristo, di sad ko musilot nimo. Siya ra may angayang musilot kay ningo mas Kristo siyang standard. Kinsa toy way sala mo'y musilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang musilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa titubag sa Salmo? Oy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ay paggamit og balaod mga igsoon nga naa ng gugma, hustisya o kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay. Sa Team Marcos o Team Duterte, sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon. Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag bartig politika ay mo tubag. Dihalas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umaabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato kandidata sa pagkasenador, nga region padong sa pagkakonsihal sa lungsod, nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay. Kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan, sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo. Pero ang kinabag-ang katawhan, hangtod karon ni Api, abot na din sa Liluan, din San Vicente, nangalipay yun. Nga naman, kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man sa inyong tan-aw, ako ramang sanang balaod-balaod dinhi nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga? Kadtong ni Oyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo din higkalipay, kaysa manguli mo nga kamura ginaglipay-lipay, kaon-kaon, ana, nyawa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta mga igsoon, unsaon man, gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Naasa kay imong kinahanglan, naasa kinahanglan imong isig katao, bahini gyud ang imong isig katao. Pila ra man sa niya atong gipangayo dinhi. Atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration, kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong haligi para ni Mama Mary, HPMM, 100 pesos. Kung atong totalo ni, 700 pesos ang simana o gusto nyo ka kada simana ka mo palit. Gamay ra kayo na kamong tibok pamilya, magtinabangay mo. Unsa may buhaton? Aron yun mapakita ninyo nga, sundon taning balaod ni Father sa pag-donate, kaning slat-slat. Unsa may buhaton? Sayong ra kayo. Karon Lenten season, ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 kaadlaw, kada usa ninyo, 5 lang kaadlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 kaadlaw nga kaon, nga wa nato gamita, kaon og snacks, aning 5 kaadlaw,
ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaura? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter? Pila kaadlaw? Hoy. Ano sa amang Easter Sunday? Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man kaadlaw? 6 man ta karon, na 13. Kuhain na ninyo 5 kaadlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals imo na tong iforgo nya away snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal imo na tong kuhaon ug ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why karne? Sige. Deal or no deal? Lingi ay mong tupad. Ingna, sugod na ta karon. Ingna, sugod na ta. Kanang wa mo lingi, na miligro. Ang kanang nilingi, niya madasigong ni hagad sa iyang tupad, hasta sad mo mga online parishioners, o musugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid nay worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo naman ni ka-challenge nato is BF DAG 8,000 per challenge, GHDP 1,200 per challenge, ang HPMM 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman, sama anang pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni na kun atong sundon uban sa gugma, hustisya o kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, og ato ning isustiner hangtod sa kamatayon. Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa, kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buutan og Diosnon nga babae nga pasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran, ilang himuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, nga mga justices pag yun. Mao na nga lisod ka ito pildihon. Si Susana na usa ka babae, unya sa ilang panahon sa una minus manjud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana, kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan bagyod kong mamatay para aning ilang bakak. Nilingay mong tupad na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka. Ingna kano. Musugot mo. Kining pagbutang-butang mao ni siya ang
dako kay natong problema dinhis kalibutan karon, labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya, pero kuan mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila, mao nang gihimo-himuan sila kaso. Sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, sige lalis, maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress, in 9 hours nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to, kaya may tinuod ato, pero ang original gyud nga ni pirma 215 pirma mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment, dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod nato kay kung anong pamana, hiringon pamana sa Senate nga mo'y mo act as korte ni anang impeachment court ang Senate. Karon tingali ko no ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglan mo pirma out of 24. Wa na, impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215, pila na sila kabuok, kunuhay in quotation mga magbabalaod. Ay butang ta lang 240 naman to, kay namay ni Apas 25 niya plus 16, ay butang talag 20 ang mo pirma sa impeachment. 20 aron klaro gyud nga majority. 20 plus 240, 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative, kunuhay na sila sa mga tao. Labi na gyud ang gitawag og House of Representatives kadtong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas. Nya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes. Og mopirma ng 260 ka magbabalaod, 240 sa Kongreso, human naman pun-ana nila nag mga 20 kabuok sa Senate. Wa na, impeach na ang Vice President na wagtang natong butaran sa 32 million ka mga tao, balintong gilintuad sa 260. Ang pangutana, kinsa may atong saligan, ang 32 million o ang 260 ka persons? Si Susana na ang iyang mga paryente, daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasanginlan siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang
kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya. First time kay purti niyang buotana Diyos nun pagyud kaayo. Gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya, buutan gyud kay siya, hastas iyang mga anak, buutan kay siya, hastas iyang bana. Pero tungod lang aning duha ka buok, animal kaayo mga judges, mamatay na siya. Moto nga nituaw siya. Ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon. Pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant, gipasa ngadto kuno sa Interpol. Unya ang Interpol mao ining instruct sa Philippine government, ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi arrest ni President Duterte, and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest o na padala dayon si President Duterte og napriso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana, kinsa may nagtugas tinuod ani karon? Ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod, mga OFW, baga ang panon sa katawhan, millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong, o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok, gatong ipon wa giniliting nila sa kabut og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas. Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Gilinga imong tupad. Ing nakasulbad ka na. Kasulbad ka. Kini lang usang duha. Naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon, kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Mauna si Jesus wasad siya ilha sa mga Hudiyo. Og niingon si Jesus, di gyud mo kailan nako, kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason, mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Reason, rason. Ang rason mubase na sa mga sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus aron makailata niya og makatugkad tas kamatuoran, mogamit gid ta og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel kaning propeta nga batan-on, siya iniingon nga di ko moapil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit.
Kana bang maminaw ta sa Ginoo? Matugkad ra din natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw ta sa Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran? Sige, pangutan na sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torre, si General Marvel, si Rimulya, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutan ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita, mangutan na sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, ato sang pangutanon, kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man gibase ni sa Diyos nun nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta? Nana ba? O kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw, magmalinawon. Ilingay mong tupad, ing na malinawon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Oh, ana. Bisan pag dato na kay kastanan nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay, wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kana bang malipayon ang nasod nga Pilipinhon? Kumusta mang atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon, pagka resulta sa desisyon ni Daniel, namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo. Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan ona nga desisyon. Pag desisyon nga impeach nas Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC si o dito na gyud nada na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubaga na. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo observe. Sa ato pa ma-determine na nato Dios non ba ni o yawan-on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Dios non, mga igsoon, makapahunong sa di sa sala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, ana nga matay gid ang sala sa kaulag diha nila. Napulihan sa kauaw tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo sa atong mga desisyon mosamot hinoon ang mga sala, sama anang drugas, sama anang korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos, musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions yawan-on dili Diyos non. Pero mahinay gani ni, mohilom gani ni, nya mohinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders naghimog desisyon nga Diyos non. Ni last na lang ni, sa inyong nakita sa gobyernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobyernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diyos non o desisyon nga yawan-on.
Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Dios non nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og mga yawanon nga mga desisyon sa atong katilingban.